Padayon nga nagkayusa na kanibahin sa pagkabanan aron makabangon ang katawhan sa Sarangani Davao Occidental tungod sa nahitabong linog Hunyo 8, 2026. Matod sa pamahayag ni MDRRMO Head Harley Sauro nga mokabat sa kapino sa kagatos nga residente ang natala nga samdan gikan sa lungsod sa Balot Island kun Sarangani Davao Occidental tungod sa mga nating nga pagkaguba sa gambalay ug landslide. Matod pa nga sagad sa mga nasamdan mokabat sa duha ngadto na tulo pa ka mga adlaw nga niduol ug ni pahibalo nga aduna kini nating nga samad nunot sa nahitabo nga linog. Samtang nagpabiling ana matod pa sa 12 ka mga tawo ang namatay tungod sa mga linog ug usang nagpabiling missing gikan sa barangay Mabila. Kaya daghan mo gusto nga nasa mga barangay nga pagka 2 or 3 days pa sila na abot sa ato ang Sarangani Municipal Hospital para matambalan. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien, Labados Tatak, Arban.